Sa pagsulod sa bagong tuig, panahon na sab sa pagdecorate sa balay aron mosulod ang swerte. Matag sugod sa tuig naanda na ni Fina Tabaranza nga magbutang og mga lucky charms sulod sa iyang balay. Nga panghinlo sa balay para musulod ang mga positive vibes, peaceful, o bugnaw ang panimalay sa sulod. Sulod og guwa sa balay. Aron maangkon ang kaabunda sa pagsulod sa 2014, mas maing mabutang og mga kortina nga pink, purple, orange, bright yellow ug red sa south area sa balay. Mas maayong magbutang sab og fresh flowers o kaha mga happy images sa north area sa inyong balay nga mas magpakusog sa positive energy. Sa Year of the Horse, sa mga naiplanong magpakasal, maayong magbutang og mandarin duck sa center area sa inyong balay. Diin dili lang niini ginapalig-o ng relation sa couple, apan gina-invite sab niini ang love ug passion energy. Sa mga estudyante aron mahimong successful sa studies, mas maayong magbutang og reading materials sa center area sa balay. Para successful ang career, mas maayong magbutang og mga imahe sa kabayo sa southwest part sa inyong balay ug likayan ang magbutang og mga strong fire element. Ang horse dapat dito yun siya sa main door. Pagsulod sa main door, makita siya. Tapos pasulod ang iyang ang iya ganing galop o ang iyang tindog pasulod dili pagawas. Kay syempre pag once nga na kay display nga horse, isulod yun mo ang lock, di ba? Pinaka-importante sab ang kanunayng pagpanghinlo sa atong mga balay. Syempre, gawa sa mga lucky charms nga atong ginatuuhan, dili sab kalimtan ang pagpaligon sa maayong relasyon sa panimalay aron tuloy-tuloy na ang atong swerte.